Na, very good. Ilabhan niya yung kuwan, yung trapo. STL. Makamaw na day kate. Paningot ka ron, wak ka naligo no? Nagsugo na yan guys. O na yati. Na. Dito daplin te ay. Daplin nga kuan, kinadaplinan nga kuan. Aw dire ra te. Dire ay. Dire. Kay trapurom na. Aw di. So mo nang stylas paghigda te. Usam nang stylas paghigda nimo ba? Pinabitay man ng may samputan. Ha? Patingog ka radyo nimo. Suwa, pero na kay tingog-tingog niya. Oh. Suwa nang nimo radyo. Tababaw ay. Dara nimo radyo. Paginaya. Radyo babaw. Di otro din ani mo day. Radyo. Oy. Be akong isit na be. Akong isit kay di makuan. Ako na lay ko na kay udi. Aw si ayo ah. Ayo ah. So mo nang stylas paghigda te. Usam nang stylas paghigda nimo ba? Pinabitay man ng may samputan. Ha? Patingog ka radyo nimo. Suwa, pero na kay tingog-tingog niya. Oh. Suwa nang nimo radyo. Tababaw ay. Dara nimo radyo. Morning! Ayan guys, namahaw. Nagkaon sa man ka? Nagkaon ka? Nagkaon siya guys. Nagkaon sa ate. Morning ate! Sige na, mga kamat be. Ayun tumarang. Kari tubig, tubig, tubig. Na usa na lang imong tambal ron buntag, mao na lang na imong maintenance. Very good, very good. So diyan na guys yung tambal. Usa ra yang tumar. Okay, nya say sulte. Okay. Yeah. Magbueg mayo, magbueg. Para na mugbo na. Ayo ha. Ayo ha pag nail cutter na. Very good. Para walay mo sok-sok nga hugaw sa kuko. Kana ay ate guys nang hugas na sa platos balay. Nagkaon na kate? Ha? Humana kakaon? Humana day kag panuto humana siya kaon na? Humana kuno siya kaon? Ha? So mga unta pa man ka nagkaon, ingko nagkaon na ka. Dito. Nagkaon siya koy man to. Siya koy og mais. Mga untag kan-unton paniudto kay ang imong gikaon siya koy raman to og tilaob nga mais. Maniudto na mi guys. Maniudto mi among sudan prito na gulay. Tag samig sausawan si ate. Pritong isda, ayan. Prito. Kaway-kaway ate.
Kaon na mi. Kay si mama nagkaon na. Kami na lang doang ate. Wa pa'y paniod to guys. Pangadji ate. Oo, nangadji siya. Okay, maniod to sa mi guys. Maniod to ta. Niyong tanan. Salamat. Salamat ate. Salamat. Yeah, thank you. Thank you. Okay. Tiwasa. Kaya to na mong host pagkaon. Oh. Na ihog na te, ihog na nga to. Ihog nga to, nga to, ana. Okay. Jalan na skilid te, kanang silig ibutang. Jalan na, dihara na. Te. Bago kan ligo. Human na nimo pamilo diha. Hay man mo gisod ang imong gipamilo. Nasa drawer, hay ba? Tanaw na be. Udah tanaw na to. Tempat ko na radyo be. Kaya baka pala kita. Hay ba? Tanaw na abli daw. Abli daw be. Tanaw na nato. Nasud ba diha? Hay man. Huwag mo lagi na isud. Ano siya? Babaw? Ano? Oh, hay man dapat yung pinilo. Bila? Oh, diara day. Okay, very good. Ala, sige. Thank you ate. Kay na din yung magisod yang pinilo guys. Gisod yang pinilo. Gipapilo na ko sa akong linabhan gapon. Nga nauga. Na din niya gisod siyang drawer. So daghan pang magpan guys. Kay to pa dito akong linabhan niya guys ay. Babaw. Ang linabhan niya. Oh. Wa pa na uga. Kay sige guwan. Tara. Sorry na. Ano tay? Magamit na. Buyog mo mama. Makaw. Ha? Palitag bugas. Ato to dito. Ha? Tara. Ha? Di ka mo ato? Di ka mo lag? Makaw. Tao, suroy mo dito. Magpalit po kong bugas. Tara. Uli na. Ate. Katawa man. Kuyog sa senior citizen. Uli na tang, uli. Uli na may guys, gikan lakaw diri sa Kwan Pier. Ha? Labing mo kuno mo kayo. Ate, labing mo te? Ni mama? Labing na sila. Nagpainit ka? Bitaw, bitaw magpainit ka te. Aron na ang vitamins ba? Hala. Dito's gawa sabi kong asara ka. Awal ka pason. Gilaay di ka. Ha? Abi kong hinglaag ka. Ablihin mo balay. Panudlay ate. Ay mao di ay kay nakalak man di ay dire. Gulay. Pritong isda. Sud ani ate paniod to. Ang bagong mata.
Init pa naman ate. Sige ate, kitiwas dag ka na kay maniot to po ko. Okay, unya sulte. Mama. Okay. Mamilo. Nya kaunupan. Oh, udah kay bisita oh. Ma'am. Tanaw sa mo. Oh, kagwapa na ni Ate Esther. Namilo na siya guys. Namilo na siya sa atong linabhan. Ang linabhan na to kahapon, namilo na, yang gipamilo. Tayo pan. Kami yung pan ya, nakay pan ya. Ha? Na bago pa man kang matay. Kapag dito daghan no, tapay nakahangir ay. Imuha na kanang dapit diri imuha na diha naapoy bedsheet. Imuha na tanan. Ako nagisangit kanina. Sana ate. Sana all. Sana all. Pan. Dapat pa ni pakwag pa no. Kwag usa. Kaya cuma may usa nimo dito. Mali kay tabangon na pano. No. Tabang ni nga pan. Hala, tiwas jag. Tiwas diha pan. Pamilo. Okay, bye-bye. Bye. Shoot sa drawer. Na i-file. Na Tari. Aw, dapat man di. Laway ka na, imo ko na eh. Imo po na utaw, ay mo po man ang piluno nun. Pon. On sa iso na ni mate? Isda. Isda. Ayan guys, way iban yang tinulang isda. Tapos napod siya pritong isda. Tapos napod siya bihon. Bihon siya guys, bihon na bihon. Bihon nga gibutangan og utan. Oh, di ba? So gibutangan na siya. So, unsa man na siya? Oh. Si unsa kay sa gula na. Di ba? Oh. Pani hapon ni Ate Esther. Sa may sulti ate. Salamat. Salamat. Busog na ka? Aw, unya na po na pani hapon. Diha na nang kasiro lang gamay ano. Oh, pani hapon natin guys. Isda. Puro isda ulam ni ate. Ay sabaw, sinabaw nga isda, prito. Thank you so much. Kasi hirap ako makakita, lalo na sa araw-araw ko nagawaan. Salamat sa Ivory, hindi nahadlang ang aking kondisyon. Nakatulong itong Ivory sa mga gawaan ko. Morning, morning. Morning ate. Inhawa sa inyong mga mata sa presyo. Mainit ah. 17 pesos per capsule. Buntag. Nanghipos na ka. Ay pusa na imong kuan higdaan sa ubos. Na nagsapaw na po ka ng bra. Ayaw na ate. Utruhan na pagsulot. Dito sa CR pag utruhan na lakaw. Ayaw na kay lain tanaw ng imong kuan. Bra nga naas gawas. Dito pa sa CR pag-ilis ana. Ate, lakaw. Dito sa CR ba? Ay, gudua. O lagi. Dito sa CR ate. Pag-ilis kay lain kay tanaw na nga naas babaw ang imong bra. Ipailaw na imong bra. Ipailaw ba di sini na kas dire butang ang bra. Nausap pa sinina. Sige na. Sige na. Ayaw lagi tanaw na. Hugot pa na kayo imong sinina. Imong bra nas babaw. Sige na. Dito sa CR pag-ilis na. Elisa, ayaw ka pagbutang. Lakaw. Dito sa CR. Abdi. Okay, lakaw. Anak, tarong. Sige, very good. Maminaw, gyud. Sirad E. Ate. Masaya mo sudan ate? Isda. So, yung sudan ron kay, usa ka buk itlog, og 3 ka piritong isda. Pamahaw ning ate. Okay. So, lami mo sudan? Lami. Nindot ko no yan sudan guys.
Usa ka buok linagang itlog. Prito tulo ka buok. Tapos na po'y gamay nga sausawan. Yehehe. Morning. Maligo ron ati ha? Maligo. Yan sa isulti. Salamat. Okay. Musugot kag sugoon ta ka papalit pan? Dili? Dili ka masugot pan, ang palit? Ato snack ba? Ha? Ang balik 20 ra? Dili ka masugot? Hindi na siya mo sugot guys, hindi na siya mo lakaw. Nara diri siya sakop. Nahala ko lang magpalit ha. Wata lang ko diri. Okay, bye-bye. Ate, sa man snack nimo? Pandesal. Snack na mo ba gas oh. Siakol. Butse. Muna among snack ron alas 10 sa auto. Nya usay sulti ate. Snack no, snack. Para way gutom. Di ba? Kasi pagasuga ate. Kana yung anak magbra dili nga ipasapaw sa sinina kay lain tan-awon sa ato mga viewers, no? Very good. Tara, pagdaog mag ngadto tas balay, magbuan tas balay. Pagdaog mag katoy mong baso nga puti dada. Kana. Magtimpla ta gatas dapo kutsara. Tara. Tara. Susod ato. Mubar anak dia. Ha? Okay. Ang ulo ni isda. Tara. Arta dire, balay. Dihugasan na nimo. Tara. Una dito. Magtilimpa ta og garatas. Okay. Gatas balay. Hinay. Dara, dire lang na lingkod. Dire ka. Diya ka. Init pa makog tubig. Salida sa ta. Kung sumra na naman cover lingkod. Tangan pud cover. Kau na. Ipadol na imong bangko. So ayan ang sudanin mo karon. Sit. Duha ka pritong isda, nay pansit nga gamay og nay gulay. Ngunay imong sudan paniod to. Sana all. So wala, karo. So lami. So yan sudan guys. Utan nga yan oh. Kalabasa, okra, tapos kamunggay, malunggay o alugbati. Tapos 2 pritong isda at saka bihon. Yan ang ulam ni Ate Esther. Hehe. Diet ko no kate? Healthy living. Mag-diet kate? Ya, unsa may sulti ate? Unsa may ato isulti? Ay, salamat. Salamat. Okay, tiwas. Kay mukhaon po kong paniod to. Okay, thank you so much. Baboy. Tanahan na to sa Ate Esther. Nagunsa siya. Alas 6 na sa kontak. Natuhog pa. Di ako mas mabal natuhog di ay. Natuhog dito guys. Wow. Electric pan. Hindi natuhog sa ubos guys.